ikaw ang palit tubig, uy. Kadagan, ito tubig sa mua. Ano, palit ng tubig. Ikoy. Bahala ka di. Og dili ka mo palit pre, pwede kang mabasaan ni pre. Break it down yo. Dili ka mo palit og tubig pre. Pre, tubig pre, barato lang kayo pre. Pwede po kaning maligo pre. Pwede po nimo inumon pre. Tubig? Ikaw ang palit tubig, uy. Kadagan, ito tubig sa mua. Ano, palit ng tubig. Ikoy. Bahala ka di. Og dili ka mo palit pre, pwede kang mabasaan ni pre. Break it down yo. Aha, imo mong gibasa, boss. Run.